pagkapriso o multa kini nagpaabot sa mga quarantine violators sa Dakbayan, Sugbo sugod karong Domingo, Agosto 16. Pinasubay kini sa naumol nga ordinansa sa syudad nga nagpahamtang og bugat nga silot sa mga tao nga padayong milapas sa lagda bisan pa man sa hugot nga pagpaningkamot pagsumpo sa coronavirus o COVID-19. Ani ang report. Dinhi sa Plaza Independencia, gidala ang mga violator sa quarantine protocol sa Dakbayan, Sugbo. Usa kanila si Mr. Ardinia, usa ka senior citizen, kinsa nadakpan sa mga otoridad human migawa sa ilang Pinoy-anan aron mokuha kuno og kwarta nga gipadala kaniya nga ipalit og bugas. Busa hilabihan ang iyang kahiubos kay bisan og naa siya quarantine pass, gidala man siya gihapon. Apan nasuta nga ang code sa QPass ni Ardinia wa di ay mahaom karong adlaw. Karon nadakpan ko, ako nakakuha. Wa ko'y konsumo. Di ba? Mo na akong hinahiubos inani ba di ay. So karon kung panalitan mangayo ko karon sa mga tao mohatag sa ako 2,000. Samtang gikarakdang sugda na sa pagpatuman ang mas bugat nga silot sa mga quarantine violators karong Domingo. Ang first offense, pahamtangan og dili moubos sa 1,500 pesos ang multa ug pagkabilanggo nga 30 ka adlaw. Ang second offense, 3,500 ug 30 ka adlaw usab nga pagkabilanggo. Ug ang third offense, 5,000 ug 30 ka adlaw nga pagkabilanggo. Karong umabot nga adlawng Domingo, mao na gid ang panghingpit nga pagpatuman sa City Ordinance number 2566, no? Pagdili sa mga tawo nga mogawas nga way quarantine pass, way face mask, dili mo observe og social distancing. Ang posible ini dakpo na gid sila o niya mapasakaan og kaso sa kalapasan sa City Ordinance number 2556. Sumani Konsehal Dave Tumulak nga ang mga sakop sa probe ug ang kapulisan ang gitahasan nga mosikop sa mga malapason sa balaod. Tinguha sa Dakbayan nga madisiplina ang mga tao nga mobaliwa sa lagda kay gaan raman ang silot. Nang hinaot ang opisyal nga sa pagpahamtang sa bugat nga silot, mutagam na gyud ang mga tao. Gituyo ni sa gobyerno aron sa ingon nga dili gid angay makumpiyansa ang mga tao bisan pag nios-os na ang COVID cases sa atong Dakbayan apan atong gihapon ipatuman ang quarantine protocol, ang mga health protocols para ma-sustain nato nga magkaanam na gid kawa ang COVID-19. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.